uban-uban nagsangyaw sa pulong sa Dios. Miabot ang panahon nga nagsakit, tungod nga nagsakit siya og hapit gagani matay, no? Pareha sila ginabuhi ni Ezekias, hapit pud matay, no? Tungod nga nagsakit siya. Apan naluoy kaniya ang Dios og dili lamang kina kun dili kanako usab og giluwas ako labi na dito sa dako kong kaguol, no? Ang Dios mo bati diay okay ngawa kanato nga mga nangalagad sa Dios kung motawag lang ta diya pinaagi sa pagampo kanang matinud-anon atong pagampo kay ang usa ka hari sumala pa sa Biblia ibis kay timalatyo na siya unsay yang gibuhat nagpakiluoy siya sa Ginoo sumala pa sa balaan niya kasulatan may igsoon. Nagpakiluoy siya, no? Wala nga ang pag-ampo sa kahari na dungog sa Dios sumala pa sa Biblia. Nadungog ko ang imong pag-ampo o nakita ko ang imong mga luha. Ayuhon ko ikaw matud pa sa Ginoo. Bersikulo 6, dugangan ko 15 ka tuig ang imong kinabuhi. Amen. Dugang 15 ka tuig sumala pa sa Biblia, no? Imaratyo na siya, nagsakit siya. Ang atong lawas sumala pa sa akong gibasa ganyan sa Roma kapitulo 6 bersikulo 12. Kini nga lawas mortal, lawas nga madutlan sa kamatayon, lawas nga madutlan sa kaluya, lawas nga madutlan sa balatian. Sumala pa sa Biblia. Muna nga kining pag-ampo sumala pa sa Biblia nagsuon mao ni atong gamiton kun ata sa panginahanglan, no? Kay matandog ang kasing-kasing sa Ginoo kung mag-ampo ta, labi na kun maghilak ta sumala pa sa balaan nga kasulatan. Kining hari nilangoy siya. Tinudanay ang gibuhat niya, no? Nagpakitabang siya sa Ginoo sumala pa sa Biblia. Unsay sulti sa Ginoo, ayuhon ko siya nga dugangan pa gyud 15 ka tuig ang iyang kinabuhi. Nindot kayo ang mga saad sa Ginoo sumala pa sa balaan nga kasulatan. Doon ay gingon sa Isaias kapitulo 65 bersikulo 24 25. Isaias 65 24. Unsay gingon diri? Sa dili pa sila motawag kanako, tubagon ko na sila. Og samtang nagsulti pa, dunggon ko na sila. Ngano man, dili pa gani ka mosulti sa imong mga gipangayo sa Ginoo, kabalo na sa Ginoo kun sa imong pangayoon niya, no? Ngano? Sa dili pa sila motawag nako, tubagon ko na sila. Og samtang nagsulti pa, dunggon ko na sila. Kabalo ang Ginoo sa atong panginahanglan, no? Nasayod man siya, kabalo man siya, Dios man siya nga gamhanan. Matod pa sa Juan kapitulo